Hello guys. Nag-init dito so wala man tay toaster guys no. Kanilang kaha. Akong giinit ang pan. Kay duha na ni adlaw diri sa rep ba. Ansa na siyang style ah. Namo ana guys. Mao na lang ni pamaagi guys. Pahanin nila ni Daigi ba. May kaon kay ngadto siya sa probinsya. Bilin ra nila kung di kuha. Kaging ay. Kay mga on sa taron. Maura da ito guys. Mamainit taron. Good morning guys. Mamahaw na dito guys. Mamainit. Mamahaw, mamainit. Doble ni kinamsikan on. Kasi paan. Mau na din ni guys. Ang paan nga kung giinit guys. Akong giinit sa kaha. Umtay toaster. Agong kong pa na. Kaya ito ginamos. Kami sobra gabi nga. Pantog. Kanon bahaw. Giinit po. Gagumkum po kaya. Dukok ah. Aray. Hay at dukot. Di ah. Hamas itong pangag ani guys. Okay guys, mahal ito ninyo. Nasa bisaging. Lagom na kayang panit, pero nindot po kayo ni siya. Unod, makaon ka na siya. Hindi mo sa. Baahan niya. Ito taba nga. Namiga sa gas. Kabog-tod ba. Kung magsilbi, gilebis. Pasagwa kay toaster. Ini cuma kakak.
All dito guys. Daghang salamat sa pagtanaw. Bye. Happy Sunday.